Dede. Laos biglang. Oh, sana naman. Dong namin hadto sa kan mga no. Pangita mi siyawi, amo sa pagitaon diri. Maglakaw guro minani. Ha? Tiguag mayo? Pwede mo man. Man, bila kabok? Tulo. Tulo kabok? Sana man. Mia. Nga belum papa mo. Yo, what's up? May buntag sa tanan diya mga. Another day, another life, another blessing, another list. Karon mga gano. Ha? Lagi? Snowbin na mga ga, pero padong pa mi. Hapit na snowbin, padong pa mi adto no nya. Karon murag last day naron namo sa among pagkarakitero no kay manhuman namin dito. So, karon ipakita na to ipakita na ko sa inyo ang kuan output ni Joe no. Karon biyahe sa mi. Tubog-tubo ang ay. Inom to? Inom beto beda. Kami usagi do. Ha? Kami usagi. Kanaman. Kanabila na ilon? Bulkitanan? Dito sa doon na simbahan. Paabot simbahan no? Sige, lanpat na saya. Balik ka lang ko, yung inalapapan mo na. Lasa mga ga. Platan mo jud mi. Samot gitu kalitan ni. Lakaw do mga gano, alay lakad. Ana ka siya. Maabot na mabalikan ta. Hindi na mabalikan na. Maabot ta sa nylon nga naglakaw ta. Kumagang eh. Sakit ako yung lakaw. So atong nga no. Skarte ba. Para kasakay ta, mukong ta. Ayos kayo. Same tag energy gamay. Salamat Boseng. Hapit ako mabot sa mong project area nga gano nya. Kagi ko vulcanizing dito, man dito Jiboy dito. Ani lahos lang ko dire kay. Sini John ganiha rin sayo pa kani nya. Ngaluyan na ro paabot mo ah. Nita maga. Pero teman-teman, ana jud na. Pag minamalas ka. Bro, kira gyapon. At least naabot sa destination. So, happy na kayo kumabot. Doon lang kayo. Hindi gini ang pagalita. Naplatan ba? Nagpabulkit pa guro to. Kami nagkita ito sa bulkitanan. Lakaw ko sa badong eh. Kagad. Dito sa may, di yung tunga-tunga sa itong gilikuan ba? Sa Libertad. And di soda to. Padong dari sa nylon. Di ba mis tunga-tunga to. Ganing balay lugsong. Kutong gikan sa inyong project sa una. Dito may naplatan, no? Dito may naplatan. Ambot dire gro nylon. Ako namukong ron ko. Taka, late gyud na kay mo na, super late na gyud. Ha? Kami ug pinagbabawal na teknik. Ngana ba? Buko kay. Mga ga mag-orme nabot kaon pud. Dari alas 12 kaon mo kay papas mo mo kaon sa dire ito labas ako ito labas mga ga wala kita nakuhan ko nagpyo angin giring kaon na to balbalhin na. Unus mga unus. Sulit ang aga no. Kanagkaon. Paabot na namin sa Bunjong Guro. Pindi ni John na magtaod na lang sa Isami. Plywood ay. Walid to. Putunon. Ngaron. Relax sa tatri nagmay uwan pa. Ha? Kunong ng kuan. Punos ginagmay. Rasta nga da. Kulang kahoy na eh.
Paabot ta sa Bujong o kanda. Dili ta may mujotero ni Jibo yung aga kay si Rocco ra ta may mujotero ang katotong human mixer. Pero mo siya ka mata no kay ay nakamong ni siya ay kanay. Nah, diri sa gapon ay panaan siya na nao. Pero kung asam karon, dihan lang ka. Additional nga trabaho mga ga. Para bangko ko ni, mo bangko. Lamisa na no. Lamisa gabas. Dito. Lisod man, maggabas ako niya. Ikaw man ipakita na ko sa inyo, ikaw man na kay lisod man. Gamay pigi kagi, luya na. Oh, di ka pasar. Di ka pasar. Ito naman. Boss. Layo ba ganay ka? Dool ba ganay kay kagi? Nagpaguli na. Uy, sakto. Magamit ko gamot. Sakto po. Be. Mari ko ba? Ano ba yung tanan? Bugto kayo mga ga. Bugto kayo. Baga kayo plywood. Baga bugang tapol. Hindi. Nagpare sila no ha. Gabas mo eh. Tawa. Do. Nagubah akong herdo mga ga. Nagubah akong herdo. Padong may uli mga ga. Muli lang sa ekonomi kay kuwang pa sa kahoy. Kuwangan, hot down o kahoy. Nya, medyo kay kapoy na itong engineer kay ikamay na huwag mais gini nga. Sa'yo gini nang nangadlaman pa na huwag mais. O kasi ugma itong last day. Hindi karon. Ano kasi siya? Nangyay mga kuwan nga. Hindi na tuma kapoy ng kabang biling. Basin ugma itong last day mga gano'n. Karon day 10 sa itong pagkarakitero no. Medyo nagkagaan na itong trabaho kay magkisami naman lang. Diba na? Gito ka gusto siya itong mas kagaan no. Sana man. Lah, ko. Edit ka? Kana yun. Muli ano yung mga ga. May gabi is yung tanan diha mga ga. Karon no, hapon na. Gabi siya actually. So, lalo ka bantayan ba? Kaysa, may murag na ko'y kompetensya. So, lalo ka bantayan mga ga, no? Naroon yan nga mga buwan, bare months. Dali rin kayo masahop mga adlaw. Dali rin siya mahapon, bisag 550 naman, pero mga adlaw, ngit-ngit na siya. Gawas kung ari kasalayan ng mga buwan sa ang adlaw kay kuan. Dugay sa kayo masahop. Ano ka na siya no? Pero bisa ko hinunduman. Ba na siya scientific explanation, hindi lang ko sure kung sa joy rasonan na basta kay nakinundong ko gamay sa una sa akong pagka-estudyante no nga na siya scientific explanation ano inana ang rason ay inana nga na usahay na yung mga buwan nga dugay masahop na sa mga buwan nga kanang sayo masahop no ang adlaw. So speaking of adlaw, so maayo dayong adlaw na tawhan no kang sa akong master no ang master nil pa komyo no gusto lang ako siyang i-greet og happy birthday si mga master. Paano na siya ron? November 1 og 2. Huwag mo siya kumbay. November 12. Huwag ikaw may pasultiho, no? So, kasara kong kuhan, master. Hope ko nga daghan pa adlaw o birthday nga maabot, no? O huwag ko malimot. Ikakuha na ron siya. 39 o ika-40 naman yung mga birthday, no? So, gusto lang ako nga isulti nga. Hanakot ko, master. Daghan pa tagbutang mauban na, no? O mga panghitabo. Kay gusto lang ko ikaw niya usa ko sa mga grateful nga tao nga nakailat ikaw so nangit ka master so walay dahang Charles walay dahang Amards happy birthday master enjoy your day no so karon day November 12 so ika day 10 sa itong pagkarakitero no so nagtuo ko gahapon og last day na to sa pagkarakitero kay gamay mo sa trabaho niya pag kuan man napakyas man kay si Beruko dili siya pakyas sa kuan niya pun nga nakatrabaho tano kay nala puno-puno. So, si Beroko wa siya kajute, naigos pa na. So, aron, ito siyang tapuson. Kaya,
napa ko trabaho dire kay si mama o sa tatay lakaw sila kay nagpahilot guro sila no. So magadubo pa ko. So dating sa to pagkaraketero mga ga. Naot ko nga nalingaw mo, naot ko nga di mo mapulan, na mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa YouTube channel no. Yanoy TV, Anoy out. Bye.